Sa mga panghitabo karon no, maka pahinumdum ra gid nato na kaning mga kabutangan sa atong kalibutan is lumalabay lamang. Pero makapangutana gyud ko nganong mas dangerous na karon ang mga natural calamities. So mobalik ta didto sa atong mga ancestors. Kay katong atong mga ancestors, ilang mga balay is kahoy. Kahoy nya haligi kay mga tugas. Nya moto dili ka siya deadly. Kung mag-earthquake root itong panahon na, magawas ra gyud ta. Pero kato ni eskwela gani sila kay para ma-improve ilang engineering or para ma-improve ang basic human survival. Mo to'y mindset nila sa una, muskwela ko engineering, pagbuhat ko building. Unya karon industrial age, niabot na sad. So niabot na ang mga daghang building. Ningon, uy, gamay man kay atong yuta. Kinahanglan tag building na taas para mas daghan atong kita. Mao na to, ni mind shift na. Ang pauna sa tao, gikan sa basic human survival, magbuhat ko building, pero mo ni ang budget, mo ni atong gamiton. Okay ra lagi na. Di ra lagi na tukod. Ayos na lagi na. Na shift na gyud ang ato ang mindset na dapat human survival nahimo na siyang profit. Kay kwartahay naman ang kalibutan ron. Kay ang measure kuno sa success is money. In which dapat hunaw-naon nila na kita humans are atog yung number one is survivability. Survivability sa natural calamity. Number two is the medicine or kanang disease. Sarmang mo gina. So katong mga previous plague sa una, katong mga disease survive mga tag COVID. So mo to karon abot ang earthquake. Nag-remind ang nature na hoy, ikaw tao. Klaro diha. Wa naman ni nagkadimao imong gipangbuhat sa kalibutan. Buhat kag building. Uyugon ako. Testingan ako. Sus mo to. Mo na mas fatal ang mga natural calamity. Bagyo. Buhat sad ang tao. Kaya ra lagi na. Okay ra lagi na. Di lagi na mulupad sa kusog na hangin. Kay gi-mind shift man. Gi-mind shift from survivability to profitability. So, mo na inahimo. Then, usa sa akong bantayan yun, no? As kuan na safety. Kaning school man god. Kung ikaw magtukod kag eskwelahan na structures, hunaw-naon nimo na naay mga gagmay, elementary, 1 to 4th floor kina sa mua sa una. Wa ginay elevator. Kay kung maguna-una kag advanced mindset survivability, kanang 4 floors or second floor ra ganito sa una pag elementary nako, tilang gusto ra sa eskwelahan. Goods na kay ito. Kay kung maglinog earthquake, dali ra kay maka-evacuate. Karon more than 8 floors disudag evacuate ana. Disud pa sa evacuate. Disud bagid gayo. Ang structural bisan og standard pa na. Pero balik ta. Nature, human survivability. So mas daghan yung maluwas kung mubo, mas dali ma-evacuate. Hinangol na mga doon ang tao kay gamay ra kong lugar, patasan akong building. So mo na resulta. So hopefully mo ni ang call out sa mga tao na katong mga mag-engineer, hunaw-naan ninyo na kita ni eskwela engineering para ma-improve ang atong structures. Nasumraan naman sa ka pa-improve nga profitability naman, kwartahay naman ang atong mindset. So kana, this is a call out na dapat i-rewire na to atong ways of thinking. Karon day dili ta maguna-una sa klase kay daghan pang uyog. Okay?